Makaengganyo sa mga turista ang hamugaway nga ambience sa bagong world-class farm resort sa Barangay Maputi, Banay-Banay sa Davao Oriental nga bag-o lang giablihan sa publiko. Kini ang bagong atraksyon sa probinsya. Dunay playground alang sa mga bata, mga cabin, villa o cottage nga pwedeng kapahuwayan sa mga bisita. Sama nining tausog cabin nga gama sa mga kahoy nga dunay pawod nga atop. Siguradong bugnaw o komportable gyud ang paminaw. Dunasay naka-display ng mga vintage nga sakyanan, klase-klaseng kagamitan o dekorasyon sa nagkadayang tribo sa probinsya nga nagpakita sa ilang kultura o tradisyon. Dunasay jacuzzi o swimming pool nga pwedeng kalangoy-langoyan o kahumul-humulan hilabi na kung init ang panahon. Fit sab ang lugar aron mahimong venue sa tanang okasyon sama sa dibo ug kasal. Kay duna sila'y function hall ug lapad nga garden. Pwede kaayong pangpamilya ug pangbarkada, instagramable ug pwedeng pangmaydi sa Facebook. Natukod kining nindot og bagong farm resort sa kapindwa ka hektaryang propiedad. Nagplano sab ang mga tagyan niini nga magdugang pa og daghang atraksyon sama sa zipline ride. Mitambong si Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon sa gihimong grand opening sa Daya Farm and Adventure nitong weekend. Sa iyang mensahe, gipadayag niini ang iyang pagpasalamat ngadto sa mga tagya sa farm resort tungod sa kalambuan nga hatod nini sa lugar. Sumala ni Malanyaon kini ang matang sa kalambuan nga gikinahanglan sa Davao Oriental nga ikapasigarbo sanglit pang world class kini. Nagtuo ang probinsyal nga gobyerno nga dakong tabang sab kini aron mapaasdang og balik ang industriya sa turismo sa probinsya nga usa sa iyang tinguha og ligasiya nga mapalambo ang sektor sa turismo. Busa gidasig ni Malanyaon ang mga investors nga tabangang ma-develop ang industriya sa turismo sa probinsya aron masuportahan ang tumong niini nga mahimong regional tourism powerhouse. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.